Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Karong Domingo mao ang unang Domingo sa Kwaresma. Ang atong mga pagbasa naghisgot og usa ka matuoran nga walay bisan usa ka nato nga wala makasinati og mga pagsulay. Bisan gani ang atong Ginoong Hesukristo gitintal man sa yawa didto sa kamingawan, apan wala siya magpadaog sa mga haylo sa yawa. Mga igsuon, kining maong kasinatian sa atong Ginoo, nagtudlo kanato nga sama kaniya moabot usab ang mga tentasyon sa atong kinabuhi. Ilabi na gayud sa mga panahon nga kita anaa sa kalisod ug mga kahuyang. Ang yawa nasayod asa ug kanus-a kita niya hagita sa pagpakasala aron nga mutalikod sa Dios. Busa lig-uno nato ang atong pagtuo diha sa atong kanunay nga pagpamalandong sa pulong sa Dios ug pagkalawat sa Santos nga Eucharistia. Nining atong balaan nga kasaulugan, atong ihalad ngadto sa amahan ang mga panginahanglan sa matag usa ka nato. Ingon man ang mga lain-laing katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors and benefactors, production crew ug sa tanan nga nagasunod dining kasaulugan. Labi na kaninyo nga naa sa inyong mga higdaanan o panimalay. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees do bend, though straight and tall, so must we to waters call. Long have I waited for your coming home to me and leaving deeply our new life. Mga igsuon, kita nagkatigom sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos na misa. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong
pakitag ug maong kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kasing-kasing nga mahinulsulon, ayaw Ginoo isalikway, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuypa niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden. Sa silangan o gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi, ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babayi, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kun supako namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya. Kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod unsay maayo, ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi, nga ang maong kahoy maanindot kaayo, ug laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon. Mikuha siyag bunga, o gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana,
ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan, ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis, gikan sa mga dahon sa kahoyng igera, aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako o Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan. Maluy ka Ginoo, ay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, og nakabuhat og daotan sa imong atubangan. Maluy ka Ginoo, ay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa kanako ang imong balaang espiritu. Maluy ka Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi kanako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabin, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. Maluy ka Ginoo, ay nakasala kami. Maluy ka Ginoo, ay nakasala kami. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa
mikaylap ang kamatayon, ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, naghari ang kamatayon, pinaagi sa maong tao, labi pang maghari, kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sagasa sa iyang pagkamatarong, pinaagi kang Hesukristo. Busa, ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Pinaagi usab sa matarong buhat sa usa ka tawo maluwas ug makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kay ingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya og miingon, "Kun anak ka sa Dios, himuang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, "Dili mabuhi ang tawo sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios." Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato, bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug mosimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon. Time purse. Sa bata pa ta o sa panahon nga aduna pa kitay kusog idagan-dagan, aduna kitay dula nga gitawag nato og dakpanay. Lanat-lanat hangtod madakpan ang atong kauban sa maong dula. Kung dili na gani nato kaya ang sigi ug dagan, ang atong isulti time purse. Kay para makapahulay kita,
para makaginhawa kita, para maka-recharge o maka-recover kita. Mga igsuon, karong adlaw, ang unang time purse sa ato ang simbahan. Unang Domingo sa Kwaresma, panahon nga giawhag kita sa atong simbahan, nga muhunong ug muhinay-hinay aron mo ginhawa ug pamalandungan ang grasya sa Dios nga anaa nag-uban sa atong taliwala. Matud pa ni Pope Francis, ang Kwaresma usa ka kairos moment, panahon sa grasya. Tungod kay diha sa atong paghinay-hinay, atong maumol ang atong kaugalingon at tubangan sa mapadayunong grasya sa atong Ginoo, luyo sa kadaghan sa atong mga kakulangon, luyo sa kadaghan sa atong mga sala, ug luyo sa kadaghan sa atong mga kalapasan at tubangan sa Dios. Nindot kayo pamalandungan mga igsuon, nga usa sa pahinumdom ni ining time purse sa atong simbahan, ang kamatuuran sa atong pagtuo. That before there is original sin, there was original grace. Before there is original sin, there was original grace. Sa atong unang pagbasa karon mga igsuon, atong nadunggan ang pagsaysay sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan ug sa atong unang ginikanan. Ug iya kining gibendisyonan ug kapuno sa grasya didto sa paraiso nga iyang gihatag kanila. Pahinumdom kanato nga ang Ginoo naghatag og kapuno sa kinabuhi natong tanan. Apan nasayod kita mga igsuon sa mga panghitabo nga nakasala ang atong unang mga ginikanan. Ug kini na panghitabo mitatak sa atong kinaiya ug panglantaw sa atong kinabuhi isip magtutuo sa Dios. Mao bitang kusog kaayo sa ato ang pagtuo kanang ginatawag og original sin. Pero nindot pahinumduman ang atong kaugalingon nga kining panahon sa Kwaresma atong pag-uli sa original grace nga gihatag sa Dios. Unsa may mga pamaagi niini mga igsuon. Una, atong lantawon sa atong kaugalingon ang tanang naghingapin, mga sobra sa atong kaugalingon, naghingaping batasan, naghingaping mga pulong, o naghingaping pakigrelasyon ngadto sa uban, nga dili subay sa kabubuton sa Dios. Ug sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, ang sumbanan niining naghingapin nga batasan mo ang atong panglantaw na kaya nato buhaton ang tanan ug wala ta nanginahanglan sa uban. Mao kana ang pahinumdom og tentasyon sa yawa. Ayaw na salig sa Dios kay kaya nimo buhaton ang tanan. Mao kana ang gihimo sa bitin sa atong unang pagbasa karon. Ayaw tuo sa Dios kay giuwat ra ka kaya nimo buhaton ang tanan. Kung atong pamalandungan mga igsuon, ang grasya nagpahinumdom kanato na ikaw ug ako gibutang sa Ginoo taliwala sa usa ka relasyon sa atong isig katawo, sa kinaiyahan ug kaniya. Ug ang atong tumong ug misyon sa kinabuhi mao kini nga atong mahubad sa konkretong pamaagi ug sa makabuhing pakigrelasyon ang grasya ngadto sa uban. Mga igsuon sa atong pagpadayon niining atong santos na misa, pangutan-on nato ang atong mga kaugalingon. Unsa may nanghinubra kanako? Unsa may naghingapin kanako? Kung naglisod kita pagtubag niini mga igsuon, lantawa ang mga tawo nga naa sa atong palibot. Unsa may ilang ikasulti kanako? Ang mga tawo ba ganahan pamuduol kanato o
para sa ila negatibo kaayo ang atong enerhiya nga gidala ngadto kanila. Ang matinud-anon ug mapaubsanong paghinulsol ug pagpamalandong niini magdala kanato ngadto sa dalan nga mapuno ang grasya sa Dios dinhi kanato. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon. Hinumdumi, before there is original sin, there was original grace. Padayon kita mga igsuon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, magampo kita ngadto sa mahan nga hatagan kita niya sa grasya aron maisugon ug makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal. Puno sa pagsalig mo ampo kita sa pag-ingon, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan diha kang Kristo makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom sa yutanong kahimayaan. Hinuon, ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdalag grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparintihan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tawo musalikway sa tintal nga mamahimong sama sa Dios. Hinuon, mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon tsupilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Among amahan, kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kini among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta. Uginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Lord, wash away my sins. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad niining mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw, sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa, ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog, batok sa gahom sa dautan, aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami, nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigunang nagaanti sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo na lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga pari, mga konsegrado ug mga laiko, ilabi na ang pundok sa imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Francisco, San Vicente, Santa Clara, San Antonio de Padua, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon uban sa iniusang tingog ug kasing-kasing, magdungan kita pag-ampo sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. sa matag adlaw ihatag ka namo karon adlaw asay luwa kami sa among mga sala maingon na kami nagapasayno sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa pasulay. Inunualuwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo manang harian ang gahumugang himaya
Hesu Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipaambita ang timaan sa kalinaw. Sa Diyos, sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuoray, maoy naghatag kanamog kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamumo. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo.
usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausap pa, among kinasingkasing nga pasalamat, ilabi na sa atong mass presiders, si Father Mark Anthony Zarate, OFM, Cora Paroko sa San Vicente Ferrer Parish, Sambag. Sa atong mga lectors o choir, technical crew, sponsors and benefactors, o mga higala nga nagsuporta nining programa. Kung buot kamo mutabang o wagpadala sa inyong donasyon, palihog i-deposito kini sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, Security Bank account number 0181-00551-6001. Kini si Sister Vicky Buniel sa Daughters of St. Paul. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Natapos ng atong misa, puy-i ang grasya ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow me. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress.
to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if the sadness stay with me, and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care.